situation right now here at Mananga River, November 7, 4 o'clock in the afternoon. So, yeah, balik lang na, basta makakuha ta daw, makakuha ta ni Kwan. Ha? Makakuha ta ni balik ta diri. O dong. Ako interview ka, okay lang. Basta ipilis mo na nakuan ka, na nabagyuhan mo dong. Agad. Saon. Unsa ikasultin mo sa mga tao nga gusto mo tabang diri? Unsa may pinaka-pangayoon ninyo gyud? Wala lang, salita lang, bugas. Bugas, water po sa sanina. Sige ato ni pangitag paagi ang saon ni pagkuan. Pinahang lagi mo karon. Asa mo na nga tug karon? Dito na raw sa water, sa Isidro. San Isidro. Salamat po kayo. Kay mangita tag paagi ha. Thank you kayo. Thank you. Okay, balik pa. Unsa may kinahanglan nyo diri boss? Ma'am. Mga palay, mga puso, water dyan. Yung ko sa ako mga viewers, unsa may gusto nyo nga matabang sa inyo? Mga butaw sa dali. Oo. Kay kaimtang. Sa mong sitwasyon. Oh, kita gi nato no bungkag ila mga balay dire way atop. Tanan gi wala gi so ground zero gi dire gyud. Way mapunit. Wajid taon. So, wajid na yung punit. Wajid na. Wala. Magsalita ba? Anod sa baha. Bangay. Atong nakuha na ng bagyo. Oo. Sama na mo. Diri sa Talisay, Cebu. At na yung mga lulong mo kasi-kasi. Sige. So, tubig, pagkaon dire sa lina no. Oh. Kunay mahatag mga construction materials mas maayo pag yun no. Oh, mas nindot sir. Asa mo nagpuyo karon, boss? Arami dito nahan. So nakakaon mo nga do sa kwan kanang relocation center. Ay, usay. Di mo ari lang bigay. Sige. O di maabot kay sa kadaghan no. Sa kadaghan niya. Karon lisod kay pagbangon diri kay ato nakita diri bungkag manggid kayo. Maglisod i-remove sa mga debris no, mga kwan semento. Daghang kay basura so dili pwede manumano gid tao lang. Dapat na heavy equipment diri. Sige po sa ato ni pa kuan po sa ato mga kuano followers. Hopefully nga makakuha ta diri ba makabalik ta magdata ginabang ba. Hopefully ta ampulan ta nga makabalik ta nga nanay hinabang bitaw. Kay mao gini kinahanglan nyo diri. Amping kuan ha, amping mayo diri. Ay basag niyo pagalingon si salamat po kayo. So mao to guys no ang kuan no. So mo ni ang kuan diri. Grabe kay aftermath diri. So ato ni kuan nun diri. Tabangan na to guys kung sa itong puto sa matabang para makasurvive ta. Oh, traffic kay diri kay daghang kay nangitag tapang diri.